adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 14 sa bulan sa Febrero tuig 2021. Karon ang ikaunom nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 1, bersikulo 40 ngadto sa 45. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miing, kun buot nimo, makahinlo ka kanako. Naluoy si Hesus sa sanlahon, busa iyang gihikap siya o giingnan. Buot ko, busa, mahinlo ka. Diha-diha na ayo ug nahinlo ang sanlahon. Unya, gipalakaw siya ni Hesus og higpit nga gipahimangnuan. Ayaw gayod kini isugilon kang bisan kinsa. Adtua hinuon dayon ang pari og pagpahiling kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa katawhan nga naayo kana. Apan milakaw ang tawo og nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon nga tungod niini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Didto na lamang siya sa mga hilit nga dapit og sa gihapon nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa nagkalain-laing dapit. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.